adlaw maong ika-31 katuig nga kasumaran sa Urban Development and Housing Act. Sa dakbayan sa Subo, gipasiugdahan ang programa sa Local Housing Board ug sa Division for the Welfare of the Urban Poor kun DIWOP. Mato ni Attorney Ronald Anthony Butch Librando, ang hepe sa DIWOP, nga ang social legislation nga Urban Development and Housing Act maoy nanalipod sa katungod sa urban poor sector. Ubos sa balaod, gipasabot ni Librando nga dili basta-basta ma-demolish ang mga panimay bisan kun subject kini sa demolition order. Sa programa, nagkalain-laing grupo sa urban poor sectors ang nitambong. Sa pagkakaroon, adunay 12 ka mga asosasyon sa urban poor nga nagpuyo sa luna sa dakbayan sa Sugbo. Musumada sila og kapin sa 50,000 ka mga tawo nga sakop sa asosasyon. Subay sa pagtimaan sa World TB Day karong adlaw, ang Lapu-Lapu City Health Office ni tanyag ni unihatag og serbisyo ngadto sa mga upunganon. Ani ang report. Kay usa ang ubo sa mga sintomas sa COVID, kini ang nakitang hinungdan sa Lapu-Lapu City Health Office nga daghan ang wa nagpa-check up. Ug kay usa kini sa dali makatakod nga matang sa balatian, maong paspas ang pagsaka sa mga kaso sa TB kun tuberculosis. Gani sa data sa Lapu-Lapu City Health Office TB Dots, kun delivery of tuberculosis services gikan sa 1,128 ka mga kaso sa tuig 2020. Misaka kini ngadto sa 1,327 cases sa 2021. Misulbong pagayod kini pag-ayo sa tuig 2022 nga miabot na sa 2,287 ka mga kaso. Katong 2021 kay ang mga tao di pa man mo gawas, mahadlok pa man mo gawas, so dili kayit nato maingon nga taas ang kaso, pero pag 2022 nga dili na sila mahadlok mo gawas, makaadto na sila sa mga health centers nato mga nga daghan na sad sa atong active case finding, daghan na sad nakit-an nga gipang tambalan. Apan ang good news, kay matambalan ra ang maong balatian. Busa awhag sa Lapu-Lapu City Health Office nga magpahiling gilayon sa doktor ang mga nakasinati og sintomas sama sa paggaan sa timbang, panington kun gabii, sigi og ubo, panakit sa dughan ug pagluwa nga adunay dugo. Karong adlaw, may gimuntar nga mga tents gawa sa City Health Office alang sa libreng PPD, kon tuberculin skin testing, gene expert testing ug chest x-ray. Libre usab ang mga tambal, alang kini sa mga nanagidad og 5 anyos pataas. Gawa sa City Health Office, may susamang mga serbisyo usab nga gitanyag sa Barangay Bangkal karong adlaw, dungan sa uban pang mga serbisyo nga gitanyag sa lokal nga kagamhanan. Kinalang mahibaw ang mga tao nga kaning TB dunay tambal unya kaning nga sakit pwede pod gawa sa kanang COVID nga kanang makatakod kani labaw ni siyang makatakod. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Misda.